Malipayong Pasko kaninyong tanan, mga kaigsuunan, asa man kamo nga dapit sa kalibutan. Ako nagapaabot sa mga pagbati kaninyong tanan, gikan dinhi sa akong lugar, paingon kaninyong tanan, sa akong pamilya, sa mga mahal sa kinabuhi, asa man kita nga dapit sa kalibutan, malipayon ako na magaingon nga malipayong Pasko kaninyong tanan dinhi sa akong YouTube channel ug dinhi sa akong Facebook page. Paabot ako ug pasalamat sa Dios sa iyang kaayo nga gihigugman niya kitang tanan aron nga ma-experience nato ang tinuod nga kahulugan diha sa Pasko. No, ang gitawag nato og Christmas. Importante kaayo sa atong kinabuhi, isip mga Kristohanon o mga katawhan nga nakaila sa Dios nga dayigon nato ang atong Ginoong Hesukristo kay siya gyud ang rason ni ining kapaskuhan. Wala nay lain nga pasidunggan pa, wala nay lain nga angayan nato nga tagaan og pagpasidungog sa atong kinabuhi, naa kay regalo o wala, o naa man tay mga Christmas tree o wala. Ang pinaka-importante kayo ngano nga kita nagasaulog o nagahandom sa kapaskuhan, nagahandom kita sa pagkatawo sa atong Ginoong Hesukristo nga ang atong Dios nga nagpakatao. Sumala sa nakasulat sa pulong sa Ginoong Hesukristo o sa Biblia nakasulat ni Apostoles Juan o John sa Juan 1:1, sa sinugdanan mao ang pulong ug ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. No? So klaro kayo nga sa sinugdanan mao ang pulong, ang verbo, ang pulong, og ang pulong uban sa Dios, og ang pulong Dios. Og sa verse 14, pag naog nato sa verse 14, og ang pulong nahimong tawo na siya nag-uban kanato og na experience sa atong Ginoong Hesukristo ang iyang pagkatawo kay duhaman ang iya ang nga gitawag nato og pagkatawo, no? So siya Dios og tawo, gitawag nato og nature niya, no? So diha nato makita makaigsuunan nga usahay mingon ta, wala ko yung may regalo. Maayong makadawat og regalo, di ba? Malipayon ta, malipay ta kay regalo guna, no? So nanihatag nato libre na nga gidawat, no? Mga regalo labi na nindot kayong pagkaputos o kaha usahay mingon ta, wala magintay mo ipamasko ani karon, no? Diha sa Pilipinas mahilig kita mga adto sa mga balay, mga awit, no? So mananunduman nato niya na usahay sa atong mga kabisi sa kadaghang kayong mga kagubot sa kalibutan, ang mga tao nakatutok na lang sa mga butang nga material, no? Puro na lang o panindot tayo sa Christmas tree. Nakalimot na ta nga sa paghandom sa atong Ginoong Hesukristo unsa may hinungdan nga nung nianhi siya. Kay kita gihigugma sa Dios, kay kita nakalapas sa kasalanan ug nahilayo kita sa relasyon sa Ginoo ug walay lain nga solusyon para kita maluwas sa atong mga sala. Agikan ni Adan o ni Iba, kung dili kinahanglan munaog magpakatawo ang atong Ginoong Hesukristo para mahimo siyang usa ka halad nga ihalad niya ang ang kinabuhi sa pagluwas kanato. So gisangyaw sa mga anghel na matawo ang usa ka bata, no? Mabasa nato sa Poor Gospel, no? Sa libro sa Mateo, diha nato makita nga natawo ang ato ang Ginoong Hesukristo ug gisangyaw sa mga anghel ug bisan gani ang mga mago, no? Ang mga archaeologists nakita nila ang bituon, no? Ang star sa ato ang Ginoong Hesukristo, ni travel sila
ug gihalaran nila kay natawo ang hari sa mga hari, natawo ang atong manluluwas, ang atong paglaom. No? Usahay dinhi sa kalibutan puno sa mga kagubot, mga silos o kaha daghang mga makaguol sa tong kasing-kasing, daghang makapawala nato og paglaom, labi na nasakitan natay mga balatian sa pag-abot sa Ginoong Jesucristo. Nagpahayag sa tinuod nga kalipay, nagpahayag sa tinuod nga paglaom sa kinabuhi nga dili paulahi sa matag tao, sa matag usa kanato nga matawo ang atong Ginoong Jesucristo diha mismo sa atong kinabuhi, sa atong pagdawat, sa atong pag-ilakan niya, isip Dios og manluluwas. Di ba sa Juan 1:12, bisan kinsa katong mudawat ug midawat sa atong Ginoong Jesucristo, ni Jesucristo sila gitagaan og katungod nga mamahimong anak sa Dios. Kung kita ingon nga Kristohanon o sige kinahanglan natay Christmas, unya wa ta magsimba, wala ta mudayeg ni Kristo Jesus nga atong Ginoong Jesucristo nga manluluwas nga hari sa mga hari nga ninaog, wa ta moila kaniya, wa ta modawat kaniya nga atong Dios manluluwas tong kinabuhi, dili kita tinuod nga dayeg ug celebrate sa Pasko. Kay ang Pasko, ang rason nga dunay Pasko kay tungod sa tong Ginoong Jesucristo. Kung wala nato siya gila, wala nato siya gidawat sa tong kinabuhi, dili ta maka-experience sa iyang gugma, pagpasaylo o pagmahal. Mao na nga dili po nato kaya nga makapasaylo sa isigatawo, dili po ta kaya nga magmahal sa atong isigatawo tungod kay wala may pagmahal ang ato kasing-kasing. Ang atong kasing-kasing puno sa kaguol, bisan pagsigita og palit og mga Christmas tree na puno man ang atong balay. Apan kung wala gayud si Kristo mupuyo sa atong kinabuhi, wa nato siya gidawat na atong Dios manluluwas, wala nato mailhi ang iyang mga pulong nga iyang gihatag kanato, ang wala nato gisunod ang iyang mga tudlo sa atong kinabuhi. Nahimo ra kita sama sa mga tawo nga traditionalist o mga tradisyon lang nga nagahingon nga Pasko mudron kinahanglan nga ako usab maga-celebrate. Bisan pagkapila nato nga balik-balikon ang Pasko. Mingon ta pasurod. Dili man wala may sakto nga pizza, tinuod nga wala insakto nga pizza kay nagapahinumdum kana nga kita angay mudaig sa Ginoong Jesucristo matag adlaw sa atong kinabuhi, matag panahon mapasaylo kita, matag panahon magpakita at sa atong paghigugma sa Dios, paghigugma sa isigatawo ug ilabi na gayud sa pagkatinuod nga pagdayeg sa atong Ginoong Jesucristo. Na may regalo wala, ang importante nga pinakaregalo nga atong madawat sa atong kinabuhi, makaisunan, mao ang kaluwasan nga gitanyag sa atong Ginoong Jesucristo. Sa diyang natawo siya, nidako siya, din namatay siya sa cross, gilubong og nabanhaw, kay nagpasabot nga kitang midawat kaniya, niila kaniya, nagatuo kaniya, bisan pa man ang atong lawas matunas, mamatay man kita, mabuhi pag-usab. Kay sunan ikaw, basin karon nga pila na katuig nga Pasko, napakagihapon nagkaguol, naka sa problema, walay direksyon ang atong kinabuhi. Una ka sa bisyo, lulong ka sa mga dautan nga mga dili maayo nga binuhatan, ug gusto kang nga makaangkon og kabag-uhan. Nagtawag atong Ginoong Jesucristo, ni anhi siya aron ikaw makaangkon og kagawasan, aron ikaw makaangkon og tinuod nga kaluwasan diha sa imong kinabuhi. Dawata siya, ilhas siya sa imong kinabuhi. Mahimo gayud nga tinuod, meaningful ang imong Pasko diining mga kapanahunan. Magampo kita. Ginoong Dios among manluluwas, salamat kayo. Pinaagi sa mo Ginoong Jesucristo kabaton kami og kaluwasan. Salamat Ginoong Jesucristo, salamat among Dios. Nga wala lang kamo pabilin diha sa imong trono, nga magatanaw sa imong nga binuhat, kundili ni naog ka kay aron kami maluwas gikan sa among mga sala.
Salamat nga Ginoo, gisangyaw ka sa mga anghel. Bisan pa ang mga mago ni adto gipangita ka Ginoo. Tabangi sab kami Ginoo nga pangitaon ka kanunay ug pasidunggan niining kapaskuhan sa among kinabuhi. Pasaylua kami sa among mga sala, limpiyuhi Ginoo ang among mga kasing-kasing. Ikaw na ang bahala ka namo, Lord. Ug salamat kay sa imong gugma ug pagmahal nga dili gayud matupungan. Kinsa man karon nga kulang og kalipay sa ilang kasing-kasing, akong giampo Ginoo nga dawaton kanila isip Dios ug maluluwas ilang kinabuhi aron sila Ginoo makaangkon og tinuod nga kagawasan og kalipay nga dili gayud mahanaw ining kapaskuhan. Kini among pagdaig sa pangalan ni Kristo ang among Dios ug maluluwas pinagi sa gahom sa espiritu ug sa balaan namong langit nung amahan nga uban kanunay kanamo sa matag oras sa among kinabuhi. Amen.